Hello, good morning everyone for today's vlog guys. Sumana man taog slice ato ang mga gamito nun para sa sa to ingredients para sa to ang supas. So maglingkod sa inyong manang kay akong bagtak na nakit na. Oo, nanakit akong bagtak guys. Sumana maglingkod sa jud ko guys kay ready ra man gud nako ang ato ang pang sago sa to ang sopas guys. Diara, already na siya guys. Nara. Ready na ang ato ang carrots o ang ato ang cabbage. Ready na siya para unya pag uli na mo kay wala kaming banana round kay kuha na mo ang gasol kay nasaradaan ko kagabi magpalit ko og chicken para isagol ana atong sudan ito kalimtan sa ko ang mga doggy dogs og ang amoa sa ko ang mga ringins ilang sudan. Ang sudan nila guys is lopay. Muna akong giluto ko gabi Nagpalit ko og 2 ka kilo, tag 50 raman ang kilo. So nagpalit ko og 2 ka kilo, 100 ang 2 ka kilo guys. Ay lang. Sudan. Si Inday naghulat og kanang grasya. Unsa ka dira day? Naghulat siya grasya guys. Uy, nag-unsa ka dira? Kiss mami para tagaan. Kiss mami para tagaan. Ikaw na nila di mo kuan, imuhang. Ano ba? Nag-unsa ka dira, day? What are you doing in the table? Huh? Nasog chicken guys. Chicken ka? Chicken? Kiss mami para tagaan. Kiss. Di tagaan kaya di mo kiss. Tungtong sa banggo guys. Mag-chicken siya. Ning tungtong siya guys. Kaya ano? Dara ang chicken. Mo nang diya tungtong siya diha. Pero dili na siya manguha guys. Dili na siya sirok. Maghulat na siya tagaan. Unya kay ganina ra man siya gitagaan good. Akong dudong. Ang lawas pure-puyag na kaayo. Si banana nagkuan na sa mo ang higdaanan. Naglimpyo na. Ayan itaktak dito. Ato ang i-open ang ato ang tabby. Agoy unya pa na ko ni makuan ba kay Anya na lang ito. Wala pa na ako ng internet. Katawa. Ngano ka. Kay nganong ning tongtong ka. Unsay mong giatangan. Kaning fried chicken nga inyong sudan para onyang panihapon. Mong ayaw pagbinuaya. Kay sudan ninyo ni Papa ni hapon. Si Inday. Kay nag-atang siya sa fried chicken nga. Ilang sudanon pa ni hapon. Pero mangayo siya karohon. Para iyahang kunong usap-usapon. Pero dili na pwede. Kay ganina ra kag kinaon. Katawa. Ayaw na. Tanawa, nag-concert na si Mami. Naanay laing kanang bagong version si Mami sa kuan. Ang title ato guys kay si Inday. Inday chicken. Tara. Si Inday di mo hawa sa lamisa. Ang akong Persian. Nga gwapa kayo. Na. Malingkod na po ko diri. Gikapoy ko. Sakit akong bagtak. Diyos ko Lord. Ayun tag kahulog. Maimpas ang cellphone. Ako ang virginity is kuan nakita. Basta na ko sa balay kasi. Magbra kay guot kaayo.
Kung magawas po ko guys, mag-cover ko towel kay makita ko mga virginity dyan. May, ning mahal na pod ang chuking. Dito sa merkado. Kuan, tag 55. Mahal na pod sila kay kuan daw na napod ako ni nadak si Panchi. Ha? Gani. Then sunod na po daw, mahimo na po daw na 65. Ya, pila na ibaligya diri ni kuan ni ate. Bitaw no? Tagpila di ang kuan di ay. Ay, Jesus Christ. Sus. Minggani na bantayan. Minggani guys, nabantayan guys. Kabuang nahulog man. Na, muna lagi na akong giingon lagi. Nga, bantayanon jud kay mahulog man siya. Magkuha tag anan ako gamay bi kay murag hangad ra kuan ra man gud siya gud munang muakson siya dungo. Na dong, sala din cellphone dong pag mahulog dong kay pag mahulog ni dong impas ang mga vlog ni mami dong. Wa na tay kuan ani. Kabuhayan showcase. Na. Ang akong dagwan nga palangga kaayo sa nga tanan nga inggitero seloso siya kay dili siya gusto nga modol ko ni bots mao ni si dagol nga walay klaro gamay ray bikil mo her mao ni si dagol gol wala na nag-construct na si mami dong nanay version si mami dong iana na to gamay kay para waan dagol dagol siloso siya og inggitero siya dili siya gusto nga malabuan maoning batasan ni dagol nagkaputot lang ang iyang dagway. Smile. Pag smile ako guys, anak ko smile po siya. Humutan ni mo dong ay. Ano sa shampoo ni mo dong? Pwede pa kay share sa imong shampoo dong? Ha? Pa kay share shampoo dong? Dito ka dong. Ang among inday ni araman daw si inday kunoming naong naglamisa kay wataga iman o fried chicken kay ganina ra siya og kinaon gigi solo niya ang fried chicken gigi solo ni Inday ang fried chicken. Ismail. Mana ka dadi eh? No, wala pa na ako gikon nung nag-vlog pa ko. Mukhang benta ko, magpasalida ko niya. Kaya nagkuhan pa man ko. Ang sounds ba, makapiright niya. Korban ko sa YouTube. Ang among dodong gamay, nasigig pangutkot. Kaya di kagid nagkinaon sa chicken. Chicken pa more, sige request pa more. Ang kagid nagpadulong na dodong. Dodong gagamay. Nagpangilkew na sa iyang kalawasan. Kay sige lang man siya og fried chicken. Gikagid na siya padulong man na. Naawa. Akong inday. Inday? Ano nga yung dalunggan, day? Na, chicken pa more. Oh, chicken pa more. Ang dalungan. Na, chicken pa more. Na, ikagid na. Na, chicken pa more. Kagid na is coming.
Tangan nagkuan. Uy, katulgon kay ko guys ay. Ha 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 katawa. Magkuha ko hupya kay mukhaon ko hupya. Ay nara pa yung diragan man ako pangin. Ay wala kay palimpi sa kwarto di ay. Naman na magkaon na, dili lagi magsinirok ba kay para walay sagpa mahitabo ba. Igo mo sagpa ni hupya ron na. Tidak eh. Ini kayak hupya. Kuam ka? Ito. Nga ang hupya guys. Putol. Banana guys, mana ko pandin pa na. Nilit pa dito. Sa kung manak limpyo ba? Yung pinambalin, nilit pa siya. Nami. Nami. Ito ga. Nag-spike. Nag-spike mo na po. Ano na ito mo gilulan? Yung kape. Nga ang tahop ya. Among balay gas kay overlooking kay dire. Wala kang dagat. Naglanta ko sa dagat oh, nindot kay nakunahan ako ba nga. Nindot kay mangaon sa dagat. Na? Naon niyo gas, laro kay dagat sa mua. Overlooking kay mo adire gas. Hoy, mana? Natumban? Nga, sige, sunod pa mo. Okay, ito. Na. Klaro kin dagat, guys. Overlooking. Dagat. Dagat? Parang nandun kin dagat go. Klaro kin dari sa to ah. Dagat na, di man dagat. Ay, bilak! Gusto lang guba ni kung baba. Mag-violation ta ano. Ha? Dagat, bi na? Si dagat ba din dagat? Dagat. Ayun nga. Nagkaon nga. Ang dudong na. Tumulak pangaon ba? Ako mga dugi-dugs kayo. Manas na pangaon kami. Pag-ibig ka pamahaw. Kaya Kailan magkakutsilog sito si Mama niya. Haligay naman. ano na mo siguro? Nagdap ako.
Anang kane? Lami na. Ang sarap ya. Si pangat, silkot no? Dagoy. Napa mandara? Nasa kilid. Kaya si Manjura Box, May. Naa, kita ka? O, nagapon ka sa palit ko dagang kintrapo. Kay, ay mo tapo bitaw kay ilang ka ng kahilong silang tiil, nangadaot. Nagdito ito, ipanglaway naman, kaya naman gamit. Ito gapon, nagpatudahan trapo. Wakwak! Wakwak guys. Pero oh, wakwak oh. Wakwak! Ali! Ali! Ay, dali. Nasa teres si Wakwak, nagpahangin. Kay fresh air manggod sa teres. Sulod na. Nara. Ay! Busog na ka, Wak? Wak na, busog na, Wak. Bro, sabay kong Wak-Wak kasi. Ang mga anak ani, panghatag na ko. Hi, Bot. Hi, Bot. Hi. Hi, Bot. Auntie El. Hi, Bot. Ay, hinambit pa. Akong bots, guys. Di ilis bintana. Gusto siya masulod, guys. Dili na mo pasudlon. Kaya nga no, pag naasa sulod, patakad na pangihi. Ay mo ang sulod, guys. Mog siya. Hi, Bot. Wala pa kayo gutom, Mamay. Kaya mga ano tatataad, May. Ayun niya, nadapit, May. Oy. Wow, sige, kaya kong bagtak. Ano na mga alas 10 kaping? Kichuchu sa ta. Ha? Magtuan. Hindi alam ka. Katok. Uy, yung mana ako pang limpyo. Nagtaputrapo mo kadira. Dahil kita ng kabang. Tanaw kung ba nagas. Naglimpyo-limpyo siya ngayon. Mara ko pang limpyo. Katok. Bachi-bachi ko ba? Paway sa tugas igi. Tapos ko sa'yo, di ko nang limpyo ganina. Pag mata na ko, naglungag, nang limpyo gayon ko. Matiyan, oh, nangabilbil na. Akong gigawas ang carton, labay na lang to eh. Ay, wala basura siguro karon. Wala ni halibin mo. Halidin eh, wala din sila. Oo. Mga kuan man na sila, public. Jesus Christ, dan hulog. Nahulog na po ang cellphone. Ikapila na hulog ang cellphone. Na. Public yan nila. Mao gani, nagyap man sila bisan og holiday. Ang holiday, ang gobyerno, holiday po sila. So, diri natataman guys. Salamat sa inyong pag-like, share, ug follow sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok, ug Reels. Ug thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So, bye everyone. Amping tatanan. I love you all. God bless. Bye.